Sa amin, damangan ni kabalong uso karon di man magpakita. Damangan. Manggod ni oy. Kita ta muli ta gutom na kayo. Ay ate, alin eh. Tre, Gusto mo ba? Uy! Charlie man ako? Ito ba? Uy, Chel. Uy. Chel. Uy, Chel, naon sa man ka? Wala maglapos ag itlog. Ikaw, 150 ra to gihatag sa bayad gapon. Isa man luya ni mo. Uy, grabe. Uy, yan ako panglako, paglingkod sa mo, bi. Lingkod sa mo, kaya na ko istorya ninyo ba? Akong kuan ba, lolo. Dila po rin ang buga, kay dako joy kay balay akong lolo. Dako jud. Ang Oh, grabe. musulog kag alas 6. Makagawas na kag alas 6 sa gabi. Alas 6 sa buntag. Oh, alas 6 sa buntag, makagawas ka alas 6 sa gabi. Oh, wala ka dako sa akong balay sa akong lulo. Wala ka sa balay sa akong lulo kay musulod kag Lunes. Makagawas ka Domingo na. Ha? Lagi. Dila ko ta mo hilak gud. Kana inyong lolo, wala musong lolo sa akong balay. Naman. Kay musulod ka og 2020, pagawas ka og 2030. Ha? Igala ka dako sa balay sa imong lolo? Nowadays. Asa yan nagpuyo na imong lulo? Sa prisuhan. Muli na ko ay. Muna na ko ninyo. Wajud te po sa tamulmul eh. Grabe to yaga-yaga. Grabe jud to, ayaw jud to ato sa tamulmol. Ang naong ato, mura jud tug tubol. Asa may lit nga ganganan diri? Di suruh dapit. Uy, sa man ka. Tamulmol asa magagikan? Dito ay muli na ko. Gutom kayo ba? Kailan pa di ka gutom day? Oh, lagi. Sige, dali ako malibang ako. Di ba? Lah, kita ka to. Sa Asa? sabay. Alangan, kita man jud ko kay di mo ko buta. Uy, kuwado na. Kasing mayo na. Sige akong kuwaon. Eh, pagdali. Kalibangan na din ako eh. Mura man kong gigiigit. Dali lang suko malibang. Lah, sa kanino? Wala Magtandoy? Daw. Di pa Bakit mo tandoy. sa mo kay palahubog man ka? Ay, ako mablihan daw bi. Kisa ka! Aha! Kamu day ang nakapunit sa botilya. Mo ang nakagawas ko. Ha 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 ha. Sige. Kaya inyo man kung pagawas. Tigaan ta mo 3 wishes. Ha? Sino din na? Wow, nata 3 wishes! Wala lagi sakit sa kong tiyan. Kunsa man na? Hala. Patay. Ha? Gini ka? Paulit-ulit. Ha? Sa tayo mo ingon? 3 wishes? 3 wishes? 3 wishes? Oh my God, 3 wishes. Yes! 3 wishes. Ako sa'yo na. Ay, sorry, ikaw na. Unsa man ang imong wish? Uy! Matukog dis dilan. Matutupad. Moato ka og Disneyland. Ha? Nawala si Marjun! Wala eh. Kuya wag gud to. Sa ka nang tawanan na. Na may purong siyang ulo. Hala! Tinuod yun ay!
Ako wish, gusto ko mo bata, bugwapo. Aha! Kanay na imong gusto? Matay, murag lisod-lisod yun na ba? Sige, kay kanaman imong wish. Ako nang tumanon. Karon dayon, mubata ka ug mugwapo ka. Lah, ang sabi ko. Nawala na akong bungot. Hala! Nilay ang naong, dili na bunguton. Dili na morag unggoy. Di gwapo na ko. Di bata pa. Yes, yes. Bago na akong itsura. Di bata ko. Salamat kayo. Haha, natupad naman inyong mga wish. Napay usa ang nahibilin nga kahilingan. Hahaha. Naa pa ba'y mag-wish? Napay isa ka wish. Ako! Nakay wish! Haha. Unsa man? Naka-wish? Nakay wish! Unsa man na? Ibalik na sa dati. Huh? Matutupad. Uy! Nabalik pa ko dire. Karon, natupad naman ninyo ang inyong mga wish. Kinahanglan na kumubalik sa akong puloy-anan. Sama ni oy. Nanaw ta ko sa disdilan. Nang nibalik pa bang ko diriya? Ako gani, ni bata na ko di gwapo. Balik bagay ko sa dati. Kinsa may nag-wish ato pagtulo? Siya oh. Bunguton! Dili na morag unggoy. Sige, action. Ay, ako. Kani mong lulo. Wala ka sa lulo ba ki. Isulod og 2020. Wala. Kani mong lulo. Ay, katawat siya. Ay, nagpuyo na imong lolo. Action. Sa prisuhan. Dito ba lagi ngita ko guys. Oy! Tamulmol! Ay, okay lang ko. To ayaw jud to ato sa tamulmol. Ang naong ato, mura jud tug tubol. Kita man jud ko kay di mo ko buta. Ah! Kisa ka! Ha? Gini na na? Di lagi. Ayun! Karon dayon! Ayun! Karon dayon! Mubata ka ug mugwapo ka! Ay, mamo ko senin na. Lah, asap na ko. Nawala na akong bungot. Nawala na akong bulbul diri. Unsa pa man ang iyong kahilingan? Dili de inyong kaywat. Siwiyakan! Siwiyakan! Uy, narago din sa ubos. Panan karon natupadan niyo ang mga wish. Kailangan karon natupadan ninyo Cellphone doy.